Magbalin ta oy, samo kayo sige mo, sig samok-samok. Gani no, samo kayo, nadako rong ulo ato. Sige pa man og dulaan pamungkag. Gani, dito na lang ta sa unahan o, magdula. Tara. Nalagot na sige, sige mo no, masuko pa jud dili pa ang pilon no. Gani no, lagot kaayo kabalong dili ta pa inter sa iya ha, badbut kaayo dili ta tumboy ah. Na, dili at on na. Tan-awa dira kay basin mosunod na puto sige mo. Na, dako na ba kay kong ulo na, bugilo kaayo niya. Manguha na po yung dulaan. Iyang bungkago na sad ni unya, mato sa siya dire. Na, dili na po ta katarong og kaon kay iya na po ning bungkagon. Bugilo Bala na po na ako kaayo. sa bato. Na. Hala, tumboy na ay ok-ok. Na! Oh, sige mo, siguro ni ba? Tanawa, gud ah. Hala, sige mo, jud na. Na, paatik-atik na po ni sige mo. Na, kuha ah. Halo kag ok-ok. Ako kay dili hatag na ko sa imo. Na, yo. Kuan ka na ako. Na. Ano, nawala na sige mo. Na, masinisuk-suk to Dili diri. sa inyo ang kuan kuday. Na. Ito naman to. Nasa imong kuday to do. Wala ka ako. Na, magdula na ta. Na, sige na, kurdapyan. Simbulan na yung lutuan na to. Gikuan na gani oh, asimbol na gani. Di man ka kahulat tumboy. Nakagigutom na ko ba? Naalami, baya, donggudan no niya. Naabot na yun sige mo, na nangayabo. Gani no, lagot ka ayo. Kanina, samok kaayo na, nagdako ng ulo ato na. Iwaiwaan na ng usad ng gulay tumboy. Asa man ang isa ani? Taka naman ka, di man ka kabalo oy. Ay, dili, day na maudi ay. Naayon na. Iwaan na ganing gulay no. Naiwaan na na, magluto na ka. Na, magluto na ko. Ako lay luto. Sige po, diri ao. Mamaglutuan diri. Na, magiwa lang ka ko ay. Sige. Na, nawala ang tagtaran. Basin na dito sa balay. Tira o. Ay di ara na magiwa sa ako. Una pa di isa o na duha man din ni kabuok di ay kuan no tatara no na magluto na pud ta gulay. Oh, manan ako asimbol aning gasol tumbay. Na ako nagiwaywa pa man pud ko. Na pasigaan na na. Ah, pasigaw na nako. Lagsik akong laway tumboy. Man ako. Oh, man ako kuldapya o. Na itakang na niyo. Ambi na na tumboy be. Ni, maluto ba dahil ning kuan strawberry? Ay di na din na pwede di ay. Pataka ramang katumboy oy. Di man day ka kabalo luto. Na. Kani, unsa gani ni? Kuan kani. Kalabasa? Taka ramang katumboy. Unsa day ni apple? Ay, dara di ay o dara. Napuno na. Dali na sa pikas na lang ning uban tumboy. Na magluto man pud kog fries pod na para merinda na to. Napa man tumboy ah. Dili na lang ka maglutog fries. Na sige. Na unsa day ni? Ambot. Na nindot man kayo ni Ona, mura ka ng BP. Taka lang ka tumboy. Unsa day ni di ay? Lutuan na na tumboy. Oh, ay nakabutang oh, timer. Kana na lang tumboy. Daw? Namura steamer. Ala, natagak na tumboy. Nahugaw. Naninduta ani ay. Ala, dila na lang magluto tumboy. Dili na lang kani ko magluto ko ano kanang fries. Hindaw! Na, kanon man day na tumboy. Rice cooker man day na, oy. Oh, kanon man eh. Daw? Nao mo ka. Nagahi lagi. Wala pa man na naluto, god. Nabantog ra mo guma na wala ba din ni naluto di ay na isaksak sa nato ne. Oo. Na wala may saksakanan kay Dili man ni balay kakahuyan man ni isaksak man ang guro ni sa ilong. Sa imong ilong lang. Na. Taas man kog ilong. Taka lang kay tumboy. Flat man gani kag ilong. Ulat sa. Na magkuan ta og burger ah. Sige. I-try daw. Naion na lang nato. Ay, dili chargeable man dai ni di ay. Chargeable. Asa man na i-charge sa imong lobot? Dili chargeable ba na nga nang na charge na daan? Oh, tara oh. Sige. Diri na ibutang tumboy. Na, napad yung isa ka buhok na natagak ang burger. Nalami ani ang price oh. Na ay pizza oh. Ay gara pizza. Ay, kanang Fries man na tumboy pataka lang man ka dara man iyang sudlan ng nalutuan na ganin no kay gutom na kan. Dili gani ka magluto tumboy oh. Na wala ganing butanganan no, ni mo manggilutuan. Kanan sukod ay ka tumboy. Wala. Bagay talon. Na, wala na lagi sila tumboy og kuan lagi dira kordapya na. Wala naguto sila nag kuan bay nagdula-dula og luto-luto kay nawala naman sila dira ah, oh. Na. Oh, motor na lang naan. No. Asa ka to sila no? No. Ayo! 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 Na, batuan ko ning balay ninyo aron di mo matingog. Na, wala man di ay tao di ay. Na, nag-ingon unta mo nga walay tao aron dili ko magsigig ayo. Na, mungguloy man kaayo. Na, naa ra daw sila diri daw na himbalhin ra daw sila luto-luto na wala na daw didto ah. Na mga dalo jud kay ning mga amaw na napanaw ni Tumboy o gapangag ang age lami kay badyakan. Na moapil day ko sila habay bisag paapil na ni sila na naghana nila giluto oy. Na di man na nila mahurot bay. Na apil ko. Na napagkadirigi mo imo biyang gibungkag among giluto gahapon ha wala biya mi kakaon. Kani na imbis gigutom na ko na kurimaw jud kaayo mura jud iro masakpan dayon me kusog kay panimaho. Na sorry na God. Na sorry na. Huwag na kayo magalit. Oo. Bala ka di jud mi papel sa imo. Na ayo jud na papila. Kudap yo wala on ta kakaon gani tarong gahapon gani kay iyang gibungkag nya karon na pod. Gani no sa amo kayo sige sunod-sunod. Na laina ninyog batasan oy dili man mo paapil sa ako abay mga angol mong kaayo mo na na binuotan na gani ko di gyapon mo paapil. Pangitag kadula imo didto. Nadala na kurdap yo luto na guro niya tong burger oh. Imo man lagi nang giapil ang sudlanan sa fries tumboy og luto. Ay sorry god. Na bitaw dapat dili man na iapil og luto ang sudlanan og price na pasagad naman eh. Apil-apil walay labot. Mo jud. Suya lang ka kay mga on nila mi kaayo. Dali tumboy kuwag plato nimo kay karon akong gulay. Na ara akong plato oh. Na kinibutang eh. Apil-apil na pod. Na ayo sige apil-apil gimo na kanon ta karog apel na gigutom na baya ko. Nangulag yun ninyo eh. Na na manikit ko dito na. Ligi dila walang napugong. Ang una ninyo, ipapalitan na lang ko be. Ako na lang magpalit sa inyo. Kwarta be. Na wala mo ko'y kwarta, wala mo kong gitagaan ni mama. Hawa didi. Busit mo. Sige, sige, bungkaga kay bunalan ti kaning karton. Sige, sige, duslakon pud ta kaning kutsilyo ah. Ang huli sa ayo. Da, awa lagi. Dali na kurdap yung mga una ta.